Nangumusta ang Ginoo sa matag usa kanato? Nga kumusta ang atong paglakaw kauban sa Ginoo? Kini ko niyang pulong dili kanako biyaan ni pasagdan. Giunsa nimo pag treat ang Ginoo, giunsa nimo pag pangalagad ang Ginoo sa imong kinabuhi. Amen. Diri sa balaang kasulatan nay tulo ka babag. Duha ra man nakaklase ang kinabuhi. Kumusta imong pagpangalagad? Is it far or closer to God? Duha ra man nakaklase. Apan diri sa ta sa babag nga tulo ka buk babag nga malayo ang tao diha sa Ginoo. Tulo ka klase ni mga kaigsunan nga babag. Unang-una nga babag mga kaigsunan sa English, worldliness. Sa Bisaya pa, nagapos sa espiritu sa kalibutan. Worldliness. Hallelujah. Worldliness. Sa another nga translation ini is grabbing position or money. Craving position or money or authority. Ang Kristohanon nga nagapos ug napuno kaayo sa mga butang sa kalibutan. 1 John 2:16. Lisod kaayo makadungog sa tingog sa Ginoo. Parehas ra gud kung layo ka sa imong papa, layo ka sa imong mama. Kung tawagon kanila, physically nga tawag. Dili gyud ka makadungog sa ila kay layo man. Pero kung dool, klaro. Amen. Ang kanunay niyang madunggan, mao ang iyang tawhanong kinaiya ug ang mga daotang espiritu nga nagtukmod kaniya ngadto sa kadautan. Kung gusto kita makadungog sa tingog sa Dios, kinahanglan atong hinulsulan ang tanan tang sala nga naghawid kanato. Atong tangtangon ang tanang babag ug bara sa atong espirituhanon nga dalunggan aron kita makadungog pag-ayo sa Ginoo. Amen. His word is our ultimate guide. His word is our basic instruction before leaving earth. Nga while nga buhi kita, iyang pulong, di gyud nato ni salikway kay iyang pulong mao ang atong kalampusan sa kinabuhi. O nang gingon, hallelujah ni sa Ginoo kang Joshua, do not let this book depart from it. Meditate on it day and night. Amen. Ayaw gayon, ningon ang Ginoo, ayaw gayon og simang gikan niini nga pulong. Subaya sundalan ni ug ang tanan nimong pagabuhaton mo uswag. Amen. Dili gansi o dili alkansi ang pagsimba sa Ginoo. Ingon ang Ginoo, hallelujah. Wala na usab ang iyang pulong mga kaigsunan kung unahon nato siya igadugang niya ang tanan natong gipangita, gikinahanglan sa kinabuhi. Amen?